Guys, so daghan na siya og nakabit. Salamat day kayo, Ma'am B. Kapit na mo man. Ay, si katawa. Sir Albert, oh. Kumbati man si Jericho, oh. Kaya rong maka tagay na. Buntis asawa. Na, buntis ni asawa di ay. Gamot yan. Una-una na dari sa kwarto ni Nicole. So guys, kay wa manitiwasan ni Papa Idi ni kay sige man sila og diri nagatrabaho sa gawas ba nya. Pintuan na ma damage gihapon. Ni pauwahay na lang na namo. So tabangan na namo tulo. Salamat kay kadyo Ma'am B kay kami na lang may mo kuan ani. So ang mga panday guys wala na gi pabalik kay gipapakyaw na lang namo ni pa tiles. Inja mangita ra ko og mopintal ani. Murag gamay na lang siguro ni kuan ani nga nang dali ra ni basta kuan nay magpintal nga paspas ra ba. So naman nay nasubra ri Ma'am B sa itong mga palit na mo sa una ba. Siya oh. Dali ra siya mahurot kay kuan. Punan lang siguro na mo nig litro. Ay litro pa kay kamay na naman eh. Kay sugda naman ni Papa Edi sa una dadto dapat oh. Nya na mo ni gihimo nga sounds ni Papa Edi oh. Ihagamit anak ko andra gabas ra og martilyo. Nalipay si Ma'am B kay kuan kanang anak ko na siya gamit nga grinder. Kay bawo man na sa mo gamit no sa nasa mga gamit lang. Di kuan na mo Ma'am B tiwas na mo ang kaning mga nasubra ba nga kuan kay gisugdan man ni Papa Edi des. Kuan niya wala gyud mo tiwas ha kay dari lagi sila sige og gabas sa tiris niya. Dari pud si diri ko mag-ahag sa kuan ba. Manang wala mo gi tiwas og pintura. Nya mo ni magkat sila og dili magkat kuan na may ang ilang katon kay kuan naman to. Tiles naman di kay to abog ay. Nya mo ni gibuhat ni Papa Edi Ma'am B kana sounds. Sounds na yang gihimo gihang gi kuan na kanang salamat day kuno si salamat kay Ma'am B kay magkuan na kuno sa magnegosyo na kuno sa box sa sounds na sa mga gamit. Ihang box sa Unas Manila gibaligya na mo tog murag 15,000 ra man siguro to. Kay di man madadiri sa Cebu. So naghimo sa bago pa na isang gihimo niya Ma'am B man iyang gikabalahan. Kusog kay na sa mo tugtog. Ano ni yung sounds so kusog kay. Pwede ka mag-disco. Dool ra ba kayo? Bintana niya ti daday oh. Kay sa City Hardware kay palit mo yung grinder.
Sila kay abli mo na sila diri og Domingo. Kasi ang sinindot na. Ha? Kay branded po na siya. Nice po na siya kay branded. Antari duha ka klase ang ilahang pintura. Kini na lang, tulo. Ug usa ka gamay nga black. Nya diri na lang ta magtimpla. Pwede. No. Nang testingan lang, ipunan lang og kuwang. Aron makachantsa ta sa magtimpla ba. Ninari sa kinani timpla. Mura duha ra jud ka klase inyo diri diri sa una kani ngani dali lagi mapaklot ni. Pero sa simento na, wala ko kira simento na. Simento bitaw ta mong gibutangan kato. Pero gikuran niyo kuan first coating. Oh. Wala o dito. Ay wala. First coating niyo mo. Pero Ang sa kusina wala man nag first coating to. flat yung mga na. Sunod Pero karon gimura gibutangan na nila. Pwede ra siguro ni A+. Depende sa pintura na. Iisud siya ng resibo dia. So kabalo na sa mo mix kay tig-mix man nagpintura sa unang panahon. Dili naman ako, siguro naman ani mo gamay nga ito ang puti. Nya imo lang tarumong gyud pag sick ba. Nya mo. Dili ba ka kontento sa gray? Parang ba di mo gamay nga itom kanang kapili ka usa ka. Humana jud. Na kuha na tanan. Ay lang kayo kuha na kayo inagliha ana. Hindi mo nang baga siya para musuot. Ano, dili mo paya. Sila namin guys kanang maniamong na palit. Si Papa Eddie na lang mag-mix. Pintal nga dark gray. Asa gyud kinikul guys oh. Sugi ka na dai mi na malit ug kuan dya. Salamat kay Mambi kay hingi palitan si Papa Eddie ngani oh. Branded mo budin siya na ro. Mahal bito sa 2.5 man eh. Ha? 2.5. Katong iya ha kay di man to ingani. Wala man to di man to brand ang iya si kuan ba. So namalit dai mi og kuan guys kay tawag nito magpintal si Papa Eddie aning amuhang tiris ba niya. Dark gray may among kinahanglan. Murag dili kay ngana ba kay gray ra man na siya. Para man na sa epoxy primer ra man na siya. So si Papa Eddie na mag-mix og kuan. Salamat Na kay kani. scope call. Salamat kani. Ma'am, thank you ma'am. May gamit na ako. Branded din to ma'am. Gandang klase to. Ito. Eh, wala man tong boss. Sarado man sila. Pero Mas astik ra gyapon eh. Astik ra gyapon eh. Gandang klase siya. Maghimo na jud kag daghang box. So mo ni Siya, ito ano iba at diri mo. Pwede mahawalay ba? Importante mo ni siya. Ha? ni palit pud minak. Ay call. Kating this sa tiles. Kini siya, di ba naman tigi palit sa RGB call? Oh. Tumot ha? Uy, wa pa na kuan. Bala. Bala. Kami mag pintal guys. Aw di ni pintal ha epoxy. Para sa taya. Palawa kaya Umanda guys, so butang sa epoxy. Ang mga pintor diha. Kung magbutang ninyo sa epoxy guys, dihaan nyo sa nato pinturahan. Final na pinto. Yan ini sa guys mga epoxy. Sa epoxy primer. Oh. Ano siya? Ito lang. Kiri ah. Mga Bukan na lang na
balak diha nga maghimo og kung man ito butang ganing epoxy guys, ito na siyang dihaan og numero sa itong numero liha pa 100. number 100 nga liha. Daghan na pud misag na buhat guys. Wala ko nag-ilis kay ano. Diya habang ga pintura mi dari guys. Aga sindahan pud big sounds dari kay lami sounds ni kaidi dari nga laki di ah. Tayo sounds ni kaidi oh. Pwede na siya mag disco. Yung sounds guys sit sa kasi yung sounds. Kaya na nga kuan kung katupong ganahan nga magpahimo og sounds pwede ra pud mo message na guys kay pwede na mo buhat si kapaidi og box nga sounds ara nagsiga lagpot lang yung tutulidanig mo kuan guys tugtog bitaw aran na sa kakasig guys bawal ko na sa ding pang outdoor na magud na iyang kuan pang outdoor na di na pang kaning iyang kaning sumakuan na iyang tabon ani. So paagahon ta natin ni guys sa napilihaan. Ay di na ta maghuwat og kuan guys kanang magpa-pintor pero ngita may pintor jud sa tibuok balay guys nang kuan pa mi na-inquire pa mi kay kani skim coat pa man na si jadi pa man na kuan pa man na skim coat ja primer. Hindi pa dili siya ingog ka ng may pintura. So kamong ipintura dani is dark gray. Mas dark gray pa dito sa kusina. Light gray naman to sa kusina. Nga makita na ni ninyo guys, ug mahuman na ning papaidi ug liha na mo ug maugma pa na mo ni pinturahan. Kay mag-tiles pa man, maabugan pa man na guys. Inja sa mong pakitanda ready ay nahaman na day og kuan. Nahaman na og primer first coating. Sidya, anang kwarto naman na. Naman ang dark na. Inja na ako ipangari-dari nga pintor. Nindot ko no kaso por mas balay. Nindot ko no niyon tong ngari-dari. Kalasog mahuman na dili guys, matawod na po ng ay, hadi ba ipakita ni guys na ana day ang puntahan di ay. Alam mo naka-video gahapon kay dili na lang. Na nagpuntahan di alima. Nya set out day ko ni Gops Bitani diha sa Germany ka, bisa na jud kaadto kay kanang ara na mo jud ka busy. Gahapon adlaw tukos likod kay nagtapo ko sa mga kahoy nga ipanggamit ba. Nga pandaw ba na itong mga di na kinahanglan para mabawas-bawas ang kalat guys kay nagkalat ra ba diri has guys nakakuha ra ba sila has gahapon ang nakuya nga makuyawan mi ba kasi sakon mi diri has nga sa tong has ha sawa dako ka yung sawa bawal man ta mag-upload din ato guys di man ta pwede mag-upload og has basta aron dako ka yung has sawa ha di pwede itong i-upload nga gidakop. Ah, gibidyo dali mo. Oo. Isa ka po kayo daw. Wow, ako masaka dito. Dili ako gida diri. Ito ipakita nimo ba? Nga dako akadyo. Ning kuwapot pud sa iyang kamot. Di ba guys? Sunod adlaw guys kay gipakyaw naman ning tiles. Mga 1 week mahuman na ning tiles. Nga si Papa Idi magtimpla na si Jaron og para pintal dani pero undan na sa pintalan og mahuman na ni siya og liha kay lihaan pa man ni kami rayga. Wa man ni namo matiwas guys kay magsigiloy sila cut dari og plywood ja arang ka plywood hardiplex ja arang ka abog ba. So undan na jud siguro ni pintalan og mahuman nag kuan dari tiles sa kusina. So gi-primeran pa na ni namo. Di ba gwapa na siya guys bisag primer pa na. Nindot na ka sa tanawon. I-charge mo cellphone pa? Kay mag pa-sounds na guys, arang sa ganing sounds na ni Papa Eddie man eh jang gibuhat guys na.
Sagkado na kanang duha ka bukbak sa ubos kani kay usang yera ni haning gipalit dares pag uli na Cebu murag year 2017 pa ni hanina gipalit na ni sa Prince Dalagit pero matibay pa ug kaning partner na kaning kuan kaning Sakura ni sa kaning concert kay kuan ni bayaw ni Kaidi nakati Alman ja nga kanang ampli Alam mo koy kuan diha, over lang na. kuan ni si Ja kanang dugay na kadunhan gipalit ni year 2017 partner na siya dito sa box kaning mangyani mahilig si Papaidig sound sa ni kay sa Manila pa ni sa sa kasit na ingani so na si Pioneer nga ingani mixer darang gibaligja namo kay nahuli lagi mig Cebu diyan na sa box food sa Manila murag upat yang usa ka box nang Junjun gipalit 500 ra to ang baligya namo nga murag sa ka box nga ingani pero kusog kadto sa ka box nga yang gihimo ni Papaidig sa Unas Manila nya katong diyang sound sa Unas Manila guys kuanto kanang pwedeng i-rent ba og nay mga birthday party mga party sa trabaho i-rent ra to kay kusog man kaadto kanisa pwede man ni si i-rent ni og nay mga mag-party og kuan mga birthday mga ngana kay kusog ni kaadto ni kusog kaadto ni sa guys mga hug di mga lus kuan na mo guys so, patugtugon dun nimo og volume kinahanglan sara dun sa kay ngana kay kusog na kaadto guys na manang sa dagat na mo ni patugtog kung patugtog mi dito sa dagat na mo ipa atubang ba kay munja og kanang barangay tayo kanang parang kasiga ba pero okay ra man dari guys basta na mga okasyon pwede ra ka magpatugtog like mga birthday pista na pwede ra ka ang update ra pud mi guys kay kuan salamat kay kadyo ko ni Ma'am B kay ipalitan ni si Papaidig og kuan kanang grinder ja palitan pa pud kuno ni ja og kanang sa tunak kanang barina og grinder kay kani sa ijang gibuon ni Papaidig ni wa martilyo ra ni og gabas og kuan pa ni bago pa ni diyang gihimo ni guys Wala pa na iba ka bulan. bago pa ni habang nagsugod mi dani kuan sa trabaho nagsige pud sa gihimo ana pero kani gipang order ra ni niya sa Shopee ning mga ingani para di kuan og box ba danay dako kagong speaker da sila mi-order ra pud na sa Shopee kani pud gi-order ra pud ni sa Shopee guys ani nagagasgas na lagi ni pa tayan na siya mo nitong ilang ati daday pud nga TV na naguba kay tayan pud basta dagat guys tayan ra tag dali ko ato yung cellphone ko kay magkanta-kanta ko ay go adto di sa patunga dukon dyan yung itlog ni mo diha nga ya dukdukon yung itlog so na ilang na human Ma'am B taman hapon 21 ka tiles so makahuman sila kada adlaw 21 aw kani og mga adlaw mahuman na siguro ni kay dari duha na lamang ka tiles dari usa unya diri day si Munching yan ang tao dag suga na suga nga lingin sa kwarto tanang kwarto na butang butang na butang mas nindot man na siyang ibutang na daan para kuan nagpintura kuan siya ay pwede sa Asa na ka? Tulungan mo basura. nice na siya agay mamay unang ning
Agi sa tiles.